Kun hubag. Kaya pag wala ko nisalig atong palimpyo atong Rosalie. Pasakit, Diyos ko. Pakitaan ko ng Rosalihan na di man ito professional nga mag-pedicure. Nahubag na noon akong tiil. Ayo, sing. Ising. Oh, Kung sino mo tiil, sing. Hubag ba na? Nagpa-pedicure gani ko kay ano to. Mao na Rosalie tong, ba? mao tong wala na tiwas? Oo, si Rosalie ba katong taga Barrio Patay? Nagiinan chismis dito ko dyan silang lugar no na ungo no. Di ka kabalo mo limpyo. Dili pag limpyo niya ni hubag. Oo. Ano na ko ang ingrong? Wala gina tiwa ipatiwas gyud gini sa iyaha karon kay delikado kay niyang gihimo, gira lang niyang ingro nga wa ni gitiwas. Oh, hubag kaayo. Karon tiila. Isa gud sa naong ang kahubag. Ay hubag. Ako Sa gisakit. kada kada usa man na. Ha? Ay hubag ko ning dugan. Luma naman ang hubag. Hubag si. Ya kay mo anak ko asa man mo Ah, anak. dira buntis gyud, tinuod gyud ang buntis. Tinuod jud eh. Mo gani ang kuan ako ba kay di siya mo istorya kung kinsay amahan sa iyang anak. Naguol gyud ko kung kinsay amahan sa iyang anak. Ang makatubag ana si Rosalie kay mura ba itong nagbaligya sa imong anak suma usa siya sulti si Rosalie gahapon. Ang istorya niya daw sa gitabangan daw siya lima sa dispuhan. Tabangan din mo tinuod din sa Rosalie no. Kuyawa ba mga junjunan niyo nga lima man eh, pag magtira buntis dayon. Kuyawa ba nila mga similya? Si ano, isog mo nga si Mila nila. Sumagot ikaw gud sa una gud, di ba? Kaisa ra. Nakaisa raman ko ato niya pagka isa ka oras di burot dayon akong tiyan. Di ba inang taka effective yung mga similya sa mga taga Baryo Patay mga oh. Kay uno ang puno na siya gay wala ko ako nagpalimpyo kay sa iyang giampuan ko nung niya bangan og bag kaayo. Oh. Usa mo ano mo na ro. Dili ko din ani ako ni patiwa sa iyaha ug bangutan ko na ko kung gisay amahan ato. Kung di akong anak di gid mo usa ko na akong patay di gid mo kuan. Di gid mo aming gisay amahan. Si Rosalie nang nag ano nagbaligya sa mga anak. Lima lagi daw ko buko nagtira. Si Rosalie nakatubag Gusto na ko papanganan ng lima ka kuan lalaki nga nitira sa akong anak kay para makabalo ta kung kinsa gyud ni kuan ni amahan. Kinsa ini sulod gyud sa iyang bilahan. Kaya ang pangutan na karon hapon naman mo atong didto ka adto kay lugar dito. Mao Ako, di Baryo ko Patay. mahadlok, di ko mahadlok. Ang importante sa ako, bahala ka niyo. Ako ni reklamo niya, huba akong tulog ka ng kuan lagi. Baryo Patay. Kaduod ka, anak, ang bani ko, bika. Ako na'y bahala sa iyong istorya. Kalayo ato Baryo Patay kahadlok dito lugar. Ayaw kahadlok, ayaw kahadlok. Ako bahala. Tabangan natin kag kuan. Ako na'y pamasahe. Takiang pamangka. Dili, adto oras to karon. Ubani ko. Susu ka. Oo, ubani ko. Sa likod na kuha. Ako lagi bahala. Nasa uy. Kadali na kasi hubag imong tutoy imong tiil. Ang tilo ang tuto. Kuan ani eh. Problema ko ani nilang isingon ba. Kahapon, manicure ko, ito nataro ato nahuman iyang tiil. Nabalaka ko ba naunsa na to iyang tiil ron. Ato iyang anak, kabuangan ko nako to. Uy, naunsa na ng taon ni eh. Nakabot ano ba? Kasi mo ano sila ron diri. Tapos mo ano sila ising ron, matulog ko sayo. Kay giaway ba ko to nila gahapon? Ano nambutbut magbitaw ko eh. Kuan ako gibugaw nako to si kuan si Ani. Tama ang kini si Ani ba? O dyan na siya ba? Naniingon siya nga palangga daw siya ng ising. Na di na ito palangga. Eh, matugkog sa'yo ron. Manusan ako ang panibig dali. Ito na ang balay ng dali nga. Bahala ka lagi eh. Matugsak ko sa'yo. Saon kaya to si ising dito. Tago na lang gid ko. Lansa man, lansa man. Murag mao siguro ni. Wala patay tag nagkitig na kay ising ay ising. Ayo, ano pag ano? Ano to? Maligat, maligat siya kasi Gushanti. Ayo. Oh. Ay, asa man? Mapanikyo na po ka. Ising! Ikaw man tong panikyo na ko no. Panikyo Oh, na ako. po ka. Ikaw, Ako, panikyo ako. ka. Di, sunod sa Panikyo. Istorya sa ta. Asa man sa may suryan ato ising. Nala ko'y gusto klaruhon. Hapon naman kaayo. Hapon na gani, may nang hapon na, may nang Asa man? hapon. Ibutang na. Manicure sa manicure mo. Dili, may nang hapon. May Asa nang man? Diri ka. Karon gitaw yung gitiming yun ang mga hapon. Oh, ngano man di ay hapon na bitaw na. Oh. Tinglungag naman ron. O so nakalimot ka. Sa nalimot na ko. Sa man? Isagpa siya, isagpa, isagpa. Tanawa kong tiil, unsay imong gihimo nahubag. No, tiil man na. Oh, tiil gani na pero nahubag. Wala ko gyud sa gibuhat nimo. Wala mo Ikulkog gitiwas. mo ang ingron nga wa nimo gitiwas. Karon pasang mo baga. Wala man na gahapon ising. Oh. Wala na, nabasa bang tubig? Ay bugo pud ka nga gibasa nimo tubig na Ako imo inugbugo. Ha? Ako pa imong bugo. Nga ikaw nakasala, ako pa imong bugo. Ana man ko na isi. Bugo, si. Kung bago ka kani manikiran, di ni mo liguan kay mohubag man namay samad namay dagko man kay imong Hindi ka tumimaho naman kong bilahan, di pa ko maligo. Grabe. Lain ba ato, dili kay kani oh, kani gusto na ko nga imong ning Ah, wala tiwason jud bira. ko kuan ing ana. Tiwason nimo ning bira. Karon Iwasan lang bira. dili lang kay kani. Dili lang kay kani Kani ako. man akong gamit. Kiwa ko'y gamit. Basta tiwasan ni unya ha. Oh. Dili lang kani akong tuyo. Wala pa ito si isi. Eh, gusto Unsa ko ba? naman po? Ako, gusto ko makabalo Ano na. sa man mo dali? Nangita mo gubot? Wala. Gusto ko makabalo nga kinsa tong lima nga lalaki nga giuban sa akong anak. Okay, ikaw may nakabalo. Di ba siya mo amin kung sa amahan? Buntis siya jud. Kabal Oh, buntis siya sa buntis 3 na? months. 3 months siya Wala buntis. kabalo ana sing. Oh, ikaw nag-istorya nga gitabangan tong diskuhan. Ikaw nagbuso ko panganli tong mga lima ka lalaki kay pangitaon ko to ugma. Panganli to, panganli to, panganli to. Panganli dayon karon dayon bugo ato. Kinsa man to ha? Wala jud ko kahinumdum sing ay. Igon ka gitabangan og lima sa diskuhan. Sige, sige. Panginlay, panganlay na. Nababaya ko'y lakaw. Ay dili karon na, unsay Ay, lakaw. sino? Na. Unsa man jud ising? Ubang di ka sa nga. Panganli ang lima ka lalaki. Ano man gud imong anak ba nga si Kasi Ani? ningon maraban nimo ng mga lima ka lalaki, kabalo man ko. Kabalo ko. Ano lang nako eh. Pero Ito ayun gani. na isaba. Dili na ko isa panganli lang. Kailan man Kay kang pangutanon ako sila kung kinsa yun nakasulod sa bilahan sa akong anak. Kinsay nakakuha. Anak mo imong anak di ko kakabalo mo bantay na imong anak mo na nabilahan. Oh, buntis, buntis na. Buntis na karon. Di ba Resulta na ang tanan. Di ba na boss mo anak ko wala yung gibugaw? Oh, grabe po. Ingka gitira sa diskuhan og lima ka lalaki. Panganli ang mga lalaki. Kailan man kang Julius? Si Julio, oh, si Julius kinsa pa? Panganli tanan diretso ah. Joshua, Joshua. Julius Joshua. si Johnny, Johnny, kinsa pa? si Juni, Juni kinsa isa. Ang kalima. Si Joey. Igsuon na sila limasing. Anong gituhog man ang lima ka mag-igsuon? Ana man imong anak nga ugda na daw kay siya. Pila ka edad sa imong anak? 18 naman oh, so nagdalaga na. Pasag dili na imong anak sing. Ingon siya uga siya nga dagan mo takig talong dito sa balay ila atong ging. Mao. Unay. Talo nga makaon man na. Grabe pud kasi. Tatabang siyang lima sa una to pagpili kasi amahan ako pa. Bantayin na lang na imong anak sing. Hangtod karon kay buntis naman kaya na. Sa lima ka may suod, isa ra may itsuraan dito. Isa gani ang kinsa didto sa lima ang iyang amahan. Mabalaan na na. Kay para atong Ipakwa na lang, ipa. ipa-drug test na lang na. Usay drug test, usay adik. Adik iya. Adik ay. Unsa man na? Lima, kinsa sa lima. Kabalo kinsa sa lima, kinsa imo angkon ato nga. Ah. Wala ko kabugay ni si lima man sila ni kuan ni sulod sa kwarto. Patest na siguro. Inon jud dapat na si kuan Asa nga si kwarto? Ani. Asa nga kwarto? Diri. Diri? Oh. Nisugot ka nga gipatira nimo akong anak diri sa lima. Nagtanaw lang man ko kay nangadjik ko. Gigangrip nimo, gipagangrip nimo. Oo, kay wala na may lain large diri sa kuan. Davao kay bawal baya no. Ambi sa gud na. Ano man? Amin na. Ano man? Paganggit nila nimo ang anak. Ano, wala man sing. Ang gusto naman gyud mauna, mauna, nangakalkag na gani diha kay pati nang bawag kuan mga baklag. Uy, Diyos ko. Ikaw din ang paganggit kay ani di ay. Wala naman po kuy ano na imong anak gani ani man na diri sa balay ising kanas animal. O gani. Wala na ayo siya tabang sa kuha. Naunsa? Wala may laing matabang sa iya. Naunsa, naunsa. Unsa Uga na daw kay siya. Uga imo nang gibasa. Agibas anak to bini man siya gusto gusto daw siya magpabasa og kanang kuan. Karon kung sao naman na ron, wala nimo kuan na nga amahan, wala nimo angkon nga amahan ana. Ipatawag na lang to ising to Atong lima ka lalaki gusto ko ipatawag to nako ha. O ipahumiwas to. Tagai ko sa mga pangalan ug address na kay ipatawag ko na ako Wala ka ba ako ugma sing Batangas. Ipa DNA test na lang sila. Hindi mo na pwede ma-DNA test kay wala mo na anak, wala pa, gamay pa ayo. Wala pa man. Pitos pa to. Ugo kay ka oh. Ikaw ay sobra na ka na imong bugo ha. Ikaw ba nag-anuhan na? Mo ni mong balay. Ang mo niya kang balay. Mo pulo ka buk imong anak mo Mo ni gyapon sa foreigner na ko sa una. Mo ni mong balay pulo ka buk imong gihimo nga anak diri. Kung sa nimo paghimo wa kay hiring ang ubang anak nimo nga naghimo ang bata Ibutan diri. ako sa Anidoro, ang uban. Basig lahi ang mga style nila. Dili kay nakoy nahibalaan pulo tong silingan ra pud namo. Nang usa man to siya. Gamay kay ilang balay pero nakahimo siya 15 ka anak. Nya ang mga anak niya wa kabalo sa nganong naghimo to nila. Dili makabalo makahiring man jud kay tapad-tapad nagtulog. Yo, ikaw ba nang buntis na yung mama? Uy, isi. Wala. Kay giusab ra day giusab ang tingog. Uy, Tagatin usabo ng tingog. Nay ni ani imong anak diri ganina ni ingon siya. Naunsa? Siya nitug-an man siya nga buntis niya. Anak siya. Kabalo na gani ko, Oo. na gani dito oh, naglubog. Anak Dito. siya nga mulakaw din siya. Di daw ko musaba nimo. Kabangi kong panganay, pakumot na lang tana. Mulakaw daw siya og Batangas. Nakay kaila isi. wakwak, nakay kaila wakwak. Nakay kaila wakwak. Wala ba ya? Kadali lang murag badupate usi ba kay pag-umot. Kay namay karon mga Ikaw na lang, ikaw na lang kumot. Nakuan di ko ninyo no. Ikaw na lang kumot. Kumuta to ha. Kumuta to. Ikaw ba nag ano aso sa iyahan? Kumuta Saan to ha. ka kumot? Kumuta! Saan kita Sa kumot? pula nga. Kada kumuta si kumuta si kada si. Tama na sing, tama na sing. Inato pag kumuta ha. Uli og balay magkita ta dito ha. Sige, sing. Kumuta ha. Ulit dayon ha. Kumuta. Kay alas 6 na na magpatay ron diri sing. Tara na. Kumuta Patay na ha. sing. Kumuta kay dili mo kumuto imo na akong kumuton. Sige sing, amping mo Hoy, ha. kadali lang. Ang tiil niya ha, ti mana ugma pod. Kani oh, dala na lang pog niper kay hubag kayo. So, lagaw na lang ako na. Amping mo diha sa kanto. Sa kanto ba kinay nagkuan ron diha. Ako'y labot. Amping mo ha? Amping po dira. Sige, ihatod sa bibig. Di bahala na mo diha kay pagpatay ba ni dari no. Pag amping mo diha ngano bitong alas 6 mo na nga ni dari. Pag amping sing. Amping mo ha? Amping mo.